Oktubre 3, 2022, ikakawhaag 7 nga semana sulod sa tuig. Unang pagbasa. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sakalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod, walay laing ebanghelyo. Apan, gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamok kaninyo ug naninguha pagtui sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto, ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha pagihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali, dili minugna og tao. Wala ko kini madawat, gikan kang bisan kinsa, ni may nagtudlo niini kanako, kundili, gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, "Magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?" Si Jesus mitubag kaniya, "Unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig ka tawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon." Mitubag si Jesus, "Husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi." Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Jesus, "Kinsa ba di ay ang akong isig ka tawo?" Si Jesus mitubag, "May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan, ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, "Galma siya ug inigbalik ko dinhi bayran ko ikaw sa imong magasto." Ug si Jesus mitapos pag-ingon, "Karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan?"
Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.